budak lilit na. Tama na mapang ba? Sadig mo na ganap. Ada tama na sangko-sangko na muna. Apa mo? Puti mo ko tanawan ba? Kamera. Magsige ta kay imbitara ba ta pa ni hapon. Siaro dili ka kuha te. Oh. Ha? Unsa man na? Gonong bunga. Ata tong saging ito do. Anita hanog. Ha? Ata tong saging anita. Balor to gangat. Balor to gangat-gangat. Sa saging? Tanay kuanan tanaw. Sa saging? Ha? Uy, Labo gina na topaw katong saging labo ni eksa ko to kahinog. Patay na. lagi tang hilabot jadi lat. Nagat kon tanong? Tanata. Uy. Sige na mo. Uy. Tama ta? Nagat kon ta? Ha? Nagat kon ta? Tama ta? Ta. Muna ta to? Na, madu mag Si Papa may Papa may siguro ag ko ang ganyan sakit ba tong TL? Dako mo agi nung guys, gipiniseng. Ha? Kisa may gipiniseng. Akamura. Day. Aras marangalan. Ha? Aras marangalan. Wala day. Oh, tik ano. Oh. Pasag bilar. Pila ra may sugilanon guys, nakaabot yun mi sa bahay ni Ma'am Flor. O dito aga mo ang amiga nga si Ma'am Nimpa, si Ma'am Jolie og si Daitiri. Daghan mo yan guys. Nalingaw mi og istorya og ga TikTok pod sila ani. Og nalipay jud mi nga nakatilaw sa luto ni Limwil guys. Ang kapikas ni Ma'am Terry. Na-share po niya ang iyahang kahibalo kabayan sa pangluto guys. Og naintriga mi kabahin niini amo jung gipangutan og unsay mga sikreto nga pagabuhaton aron makahimo ta og luto nga kanang lechon belly. Apan sa dili pa guys, akong ipakita ninyo ang sayo nila ni Ma'am Nimpa og ni Inday Julie. Sayaw todo sila ni guys. Basta mag-abot yun ni si Ma'am Nimpa og si Inday Julie. Di dyan mahimo ni og dili jud ni mo sad-sad. Nasikretuan dyan ako na sila ani og video guys. Wa ko magpasabot nila ani nga gikuha na sila video. Kay mauwa man ko ani mo labang mag-atubang nila mag-video. Diyan na naman ko sa likod. Kay force ang nakaikid sa duha guys, murag kasiling naputlag ikog. Samtang si Ma'am Flor sa busy og trapo sa iyahang abuhan. Pure buyag pod guys, gana si Ma'am Flor de jud ni maiwit og mga buhat-buhaton. Samtang si Ma'am Im sa ani deres lamisa nalingaw pud ni siya og istorya sa iyahang yaya guys nga tuwa sa Cebu. minutes. Karena ini lipstick kan? Hati tuh. Unsa day gibutan mo ato ra? Ha? Kung sana, pagod, asin? Unya, Bill paper.
Bell pepper, uni ahos. Bombay. Maura man kuno na. Aos. Lami. Nay, gusto no. Dahil ligngin nga. Paminta. Pinagluto, ayaw Kuan ba? Bombay. ayaw kalita. Pila to ka Bombay? Ipakilid na. Di ba pila ka Bombay ba yung hiwa? Di mo gina mo pa, depende mo na sa kadaghan. O di na daghan niya mo. Daghanon no di. Pagluto na. Na intriga. Di Bombay ahos. Di pagluto di mo biglaan. Paminta repod nga durog. Karang maluto di sa tama nang ilaw. Ang mahumok pa. Yan sa to ni magbutang so. Ang ginahinay na to no, gituktukan to 2 oras no. 2 oras tuyok na. Di biglaan. Ano naman nagluto sa inarag na to? Na-intriga siya. Eh, Nagsiga to imong baga, wa di ba? lado naman to. Lado naman to. Nalayo ra lagi ko nito. Palayo man yan na. Yung isugba sa baga. Ilam gahi. Bito. Gisagulan tog tanglad wala pod. Way tanglad. Wa to'y tangad. Pero og masagulag tanglad okay ra. Oh, lang lang. Kasagaran si inasal na may tangad. Oh, katong iyaw alam. Damo putang la dare, kanano? To bagong tanom. Pero daghay binagdas nga kuan. Katong nay. Sibuyas. Sibuyas nga. Nagluto. Taas ra wala sa giwa. Wa butay tog luy ano. Wa na to luy. Pwede ang bubutan. Butang pog luy. Kuan lagi. Nasa kuan jud na sa kamot. Pwede Nagluto lagi ba? Kaya makuan kay nagluto ah. Nasa ba imong ipaluto og maayong katong sa lima. Kailangan ilaw maluto ida. Ah. Namay kuan nga. Nato kuan to kay iwa siguro isang oras sa to sa uban. Oh. Sa oras sa to. og kuno kalimuil. Isi na may tiluto sa kadpag bakasyon. Katong uli sa kuan. Ganahan ko magluto. Timber. Ganahan ko magluto. Basta nilutoon kuno. Patabo ka sa Cebu nana. Patubo ka. Larga na nag-Manila. Kasama na 15. Labi magluto kay mag-adas-adas imong. Mato na magbanila lang. Di Pohon. sa kumumang kay wapay kwarto. Magkuan Init ka kas sa isang pisto sulit sunan. magkuan ka sa timpla ba magsama sige kay luto. Nabita. May bawaan mo. Sikreto. Diferensya. Ano kami ito? Diferensya nimo pagluto karon sunod ato. Unsa na? Ano pod? Yakinan to ni Pichinan. Kay di ka magkuan ug magluto. Gibitsinan to ni mo lime. Magic sarap. Pila ka banchik sarap ng harot? 5 to. 5. 5. Hala. Asin. Ay, 5 po kilo. Tansya ra. 5 kilo. Tansya One ra. is theory. Sa sa ka kilo sa kamot sarap. Di kay murot gani mo pag sarap. Sakto jud. Isa ka luto, 1 kilo gani hotdog mo isa ka buok. Isang kilo Asin asin? mo ka kilo. Bitsa mo sarap ah. Isang kilo, isang buok magic sarap. Ina naman ko te. Usa ka kilo, usa ka pak, sarap nga kanang. Nya kan ang giluto pila man dito ka kilo? Ako na usa ka kilo asin ko. 5 sa tuwa 5 ka magic sarap. Depende ra pud mo. Pwede upat po. Basta ka din. Ara ga putong kuan. Kuan. Isa. Ara putong style. Magsuway ta ani day. Usoy ka. Kitara. Iglagyan Ingat ko ra ka. Naghibaw ra man kay paghiwa ko ra man tong bukog. Ihawa ni nga na. Ko agbuko. Ko ang bukog. Okay, luputon man. Lukuto man tayo. Tayo na bagadog na ibukog. Ko ano? Di ba kuan ilaw gahi. Ito bukog guys. Tiyan man to, di ba? Pati yan gikuhag bukog gilaplapan Pero niya. ang gusto nila ipabunlis nito sa palitan. O bunlis mas anada sila. Igor ra panahan ang busok. Wa man nang hilag ting bukog. Asa tong bukog? Gabi na. Gabi eh. Ha? Kumana gabi. Gabi adobo. Ag mao dito giadobo gabi na. Giuna de agbukog og suwa. Budgeted jud ay tawana. Mao dito gabi. Ay, Ginoo ko. Naghatin itong dato. Kaya na to. Mudaghan. Naaman to gitanong unsa to ter? Kuan katong Garas. ganas niya na ay Pagkamutihan dahil kaya ron, di nagkalimutan sila. sa gawas man to na.
Sa gawas to. Kaya sa gate, anak. Oo. Sabot na, nagama. Libot suloy ngayon. Hindi man. Hindi man. Nagbasa ka ba sa May ganas, may sibuyas. Abi mo kung sa soto. Sa gawas to eh. Gawas sa gate to. Tan ko niya. Ang kawaton to. Eh, kawaton. Bago pag itanong, kawaton din. Hindi na dito gawa sa gate. Nanggunam sa ganina. Price pa Sila sa doon duli. lechon manok. Ang lechon manok, pinakalit mo na ni mong luto. Bantot ng aba. Ganas, Murag sibuyas. Saba sa... Pero dugay na kuan humok. Dami na kan. Kasi mahumok ba? Apil ba? Dili pakalitan. Kaya ganahan ka mo kaon. Kaya sa manok lechon ba, sa humok ng ilaw. Ginanay pagkaluto. Dili pakalitan. Kayo kalitan na sa gahi, mga bantot ng aba na. Maudi ay. Muna diferensya sa manok. Ano sa uban niya Diferensya pa dahil na mga sa manok. pagluto. Oo. Yang uban, kanang basa-basa ba, para sa San Pedro, basa-basa niya, humok. Ano dito pikas kay Kudusi ba? Kudusi mo ganay sa nga na. Mo, Sa humok isa nga. Para sa nga to humok to. Kudusi. Pero lutoon mo to. Dali-dali. Maluto isa pero medyo dahikan doon. Simba lang. Buig. Taon din. Padang tao. Dito ka na. Dapat, Para buig. Kay karon. ano man. Inga sining pamaligo Ano ta. Ano ato ba yung naman- anak karon? Manila, ako na itigtig ba sa manok? Pati tatad, may mapalit. Tingting Makadag bas. ako. Kati ba gusto mo yan? Aray, Ah. aray, sakitan na. Ato. Kabutaan mo to do. Pagkagalot mo sa iyang banat, pagkat tukiyan. Ha? Atal mo diyan. Oo. Hindi dapat ako nung allotment si mong bana. Pagpalit og tiyan pero atong iasal ko nung dito. Kung kamao ba mo, nang iba. Uwi nga, tayo, sobrang orang nag-inom pa, pwede pang pulutan ng uban. Oo. Wala pa may salin. Lami dito pag ano day, lami dito sa Lahiran. Lahiras katong alis nga Pasko. Oo, lahiran no. Tinuod lahiran ko. Ang harap din mo pa, para na nagka-Pasko. Sayang nga Pasko, ano sa inuway mo, timpla nga tagbit sa bili. Lagi. Kapatimpla taraan, sa ibilin. Buig. Magpatimpla ko no si Tiri daan para ibilin ko no para Pasko. Buig. Pero gimarin ito daan wala no. Wala ay Gidiretso ra. na. Gidretso. ladad iko tubig arila. Noel. Guys, nalipay kay ko guys nga usa ko sa naimbita sa kanang bagong haon nga couple ba si Terry og si Limuel nag months anniversary sila guys. Yan tong adlaw ila ditong adlaw kuno to sa pag sugot ni Tere ni Limuel. Muna naglitsong bili sila guys. O nagpasalamat ko nga ang akong pamilya usapod sa gidapit nila ni Ma'am Tere. O usa si Ma'am Nimpa, si Inday Julie. O diha gani pud si kuan Mayura. Nakapa si Mayura guys, gabiin na, wa na ko ka-video ni Dja kay kanang gabiin naman ni abot, murag iko po kayo o magsigitag kanang gukod-gukod bitang mag-video, gabiin na. Natuog na lang po ko guys. So salamat ni Mayura kay nahitungha jud o kanimo Limuel o Daytiri akong pahinaot nga sa inyong kaminyoon mo latod mo og dugay sama sa imuhang inyong mga ginikanan sa nila ni Tatay Ariston og ni Nailita. Manghinaot ko guys nga ingon anak pod sila ka sulid nga magtiayon. So ako mayon guys. Bye-bye.